Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus miingon sa iya mga tinun-an, ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mauusab unya ang mahitabo inigabot sa anak sa tawo. Nagpadayon ang tanan pagpangaon og pagpanginom, og nagminyuay ang mga lalaki og ang mga babayi hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Unya miabot ang lunob ug milaglag kanilang tanan. Mahisama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon ug pagpanginom, pagpamalit ug pagpamaligya, pagpananom ug pagpamuhat og balay. Sa adlaw sa pagbiya ni Lot sa Sodoma, ang kalayo ug asupre miulan gikan sa langit ug milaglag kanilang tanan. Mausab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tawo. Ang atua sa ibabaw sa atop sa iyang balay ni adtong adlawa, kinahanglan nga dili manaog ug mosulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atua usab sa iyang uma, kinahanglan nga dili mo pauli sa iyang balay. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot, ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon ni ini. Apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi, magluwas ni ini. Niadtong gabiuna may duha ka tawo nga magdulog sa higdaanan. Kuhaon ang usa ug ang usa ibilin. Ug may duha ka babayi nga magaling. Kuhaon usab ang usa ug ang usa ibilin. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, asa man Ginoo? Si Jesus mitubag, hain gani ang lawas nga patay, adto usab didto magpundok ang mga agila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi. Okay na mo? God is good? All the time? Karaan naman na. Kabalo mo sa bag-o. Pag moingon, God is good, ang bag-o mo tubag, grabe. All the time, sobra-sobra. God is good? All the time? Very good. Pagkabuotan gayod na to. Kaluoy sa Diyos. Unsay tema nato karon? Si Maria, ang Maria Birhen sa Rigla, pinili, ginasahan, gipadala sa Diyos sa misyon, sa kaluwasan
To na mo nakitag tanan luwas na. To mo dili. To. Ano simba man mo di mo maluwas? Luwas jud. To mo na napay COVID, wa na. Wa na COVID, palakpak kita mga igsoon, wa na COVID. Mo na paggawas ninyo, wa na yung face mask. Sa nga naman mga face mask, mga pulis. Wa na COVID, sir, wa na COVID, kaya gipanalipdang kami sa mahal na Berhen sa Rigla. Amen. Na tabon-tabon nga pislat na ilong nato siguro ko andihag face mask. Ako ginatang-tang kay ni ako ilong no dako na sige kapislat na. So mga igsoon, aniya kita kay naghalat kita og nobina misa sa mahal na Berhen sa Rigla sa iyang kapistahan. Kay mito gayud kita ng mahal na Berhen sa Rigla Milagrosa. Amen. Kay bala ka mo unsay milagro naghihimo ni Mama Mary sa diri pa ako 1984 na kura parok ako diri daghang baya mi dool. Father, salamat kayo sa mahal na Berhen Maria kay nagkaanak na kami. Pila ka tuig yung pag-uban, muunom na katuig Pader, we amo na, pero nagnubina ko sa mahal na Berhen Maria. Kaloy sa Dios, nanay among anak, usa ka buok. Ay, salamat sa Dios. Naipod mo dool, Pader, salamat. Naminyo na jud ko, Pader, sige ampo ka, Mama Mary. Pila na may imo idaday, 35 na, Pader. Kayong gaton, mabiyaan ako sa train, Pader, pero nangayo kog bana kang Mama Mary, gitagaan ko, Pader. Kamu diha, namay diha, amin yo. Naiusa. Kaila siguro mo. Sa Pader, iampo ako ka Mama Mary na maminyo na yung taon ako. O sige, mag-ampo kita mo. Natapusan ako assignment diri daga paghihapon. Pagkaluoy daga paghihapon. Hangtod karon daga paghihapon. Lako dawatan na lang na kay bukasyon ka na to remain single forever. Single blessedness. Naipod usa, Father, tabay kog ampo, Father, kay wa pa jud ako anak. Kasi ampo kita. Pila na katuig, Father, wa maghihapon ako mamabdos, Father. Ako giingna na, abas hindi na ka mamabdos. Suguan na lang imo ba na sa uban. Hala! Pwede di ay? Di pwede. Mangita. Mangita. Kining ato pangandoy sa kinabuhi, mo intercede man si Mama Mary, mutabang si Mama Mary kon angayan para kanato. Kay mo ingon pud ang inahan kay baluman ang inahan, what is good for us. Una may gani ato ginikanan, ayaw anak-anak. Ayaw ka ng tawhana kay wa kay kaugmao ni ana. Muto ka mo mga anak kay ang inahan grabe ang ila mataas ang ila vision nila pangandoy sa ilang anak. Mamati gayud ka mo mga anak sa iyo ginikanan. Pero pwede naman mo hangyo pod, ma, minahal ko gayud siya. Kung di kami magkadayon, mamatay ako. Mutubag na mo pa ng mama, mutubag na mo pa inahan. To, sa katapusan, ikaw rin mag-antos anang lakiha, palahobog, way trabaho, sa may buhi ni mo na. Sakto sa ginikanan. Pero naiuba na nausab, no? Nausab ang kato, wa kagustuhi, naningkamot siya magustuhan, nalabing na sila sa iya ugangan. Hangtod na nagkasakit ang ugangan, siya nagserbisyo, sa iya ugangan nawa siya kagustuhi sa sinugdanan. No nagperting pangayo sa umagad aw sa ugangan sa iya umagad ingon ang ugangan na pasayloa gayud ako kay nasayop ako sa ako desisyon. Nasayop ako sa ako observation.
Pasaylo ka. Okay ra kalimti na lang to. Nindot ang reconciliation sa di pamamatay ang ugangan. Na nindot kayo ang ila relasyon sa usag-usa. That's gracia. That's a blessing. Kanang pagpasaylo, grasya man na mga igsuon. Muna, kinahanglan, kabalo kita mo pasaylo. Si Mama Mary gipadala nga inahan sa atong manunubos, but pasabot na she is the completion of God's salvation. Na complete ang plano sa Dios sa kaluwasan tungod sa pag-yes, pag-oo ni Mama Mary sa diha siya gihangyo sa Dios na mahimong inahan. Amen. Kining ako nahitabo na tagmilagrohan pud ba ako ni Mama Mary. Di ko na hikalimtan hangtod sa ako kamatayon na gamay ra na butang pero ako sige balik-balikan kay grasya man na pag-abot ko diri ato 1984 tingako nga di ako kaayo na-inform about berin sa rigla. Kaya yung ko gani na rigla, kadang iyo ba, madli, kadang iyo ba, kada buwan, kaya yung ko ana ba, rigla, no? Kalain ba na birhen rigla? Reglamento man di ay Espanyol. Batas, balaod, reglamento. Daghan, Sabado, daghan ang mga devotees na musaka. Sa ako, lako, sa mga gibuhat sa mga tao, masa ako ma-orient. Kay, bako pa ko naabot dire, wako ma-orient na number sa rigla na milagrosa. Daghan dito kada sa ilabi na pag first Saturday, daghan mo anha ka Mama Mary. Adto ko, pila wa ko ilhi kay, bako pa man. Wa pa ko ilhi pod kay batan-on pa man ko to. Unya medyo gwapo pa gamay, sa karon ang ulubot naman usaha naman. Pero ingon ang mga byuda, guwapo mga father. Ay, salamat sa Dios. Naghihapon no appreciate sa ako. Beauty pila. Pag abot ko dito sa atubangan ni Mama Mary, hala pagkadagan alahas. Kala Mama Mary pagkadagan ba imo alahas? Ang iya tudlo, iya dire sa kuan. Kay daghan man day mag-promise Mama Mary sa intensyon na gihangi ko Mama Mary nang abroad pag uli diri na yung mga pasalubong kang Mama Mary daghan ni alahas ingon ko pero di ko mangayog alahas mo Mama Mary, di ko mangayog alahas mo. Ang akong pangayoon gitara Mama Mary kay kon laayan ko mingawon ko sa akong pagkapari magkanta-kanta ko maglingaw-lingaw ba sa kaugalingon. Kaysa lain ang maglingaw, ako na lang ang maglingaw. Wa pa istoryan dako. Daghang pa mga istorya kung lain ang maglingaw nako. Mora to, hanad ko sa kamanamo, maghimaya ka Maria, himaya asaman. Lakaw nako. Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Pag-abot ng Domingo, lingkod ako diha, tapad ko mga batanon. Onya, kay naka-schedule ako misa. Nugawas ko, nulingkod ko diha kay bisan usaw na ako pag plaster sa ako iwali wa man jud. Di jud musud sa ako. Marawag vlog ko nausa mo ni. Usa may ako iwali anina. Kinahanglan ra ba jud mo wali kay Domingo? O kay ordinary days kay pwede na wali. Tapad ako sa mga batanon. May nanaog diha, hagdanan diha na mubo na babae na tambok. Unya pagtanaw ko lako, hala katambok na babae. Mubo pa jud. Nanaway kitahay ako tambok yung babae unya kamubo pa. Naog siya diretso siya dito sa ako gilingkuran. Siya dong. Nabay kailan mo na pari diri? Kay di ba ako taga diri? Wa ko'y kailan na ba imo kailan pari? Tanaw ko mga batanon, kung mamakak ako, na dili ako pare, basi katawaan ako, sa man si Father, na di man mo angko na pare man siya. Nauwaw ko, ako na, pare man kunang. So,
Sorry, pader, pari man di ay ka. Kaya yung katuna ulit tao ka diri, pari man di ay ka. Kanang, pader, nagdamgo ako, pader, at isa na gabi. Ang ako damgo, pader, na naay sa atubangan, sa itom na birhen, naggitara ako. Unya nang, asaman. Ang ako interpretasyon, pader, nagngayo si Mama Mary o gitara. Nangayo siya gitara na ako. Kay, ngano, di ba ko kamaw mo gitara, ngano, naggitara man ako sa akong damgo sa iyang atubangan. Itom na birhen. O niya, wama siya kabalo dire, dire itom na birhen sa Lapu-Lapu, sa ukod. Nanguta na siya, asa man ang birhen na itom dire sa Cebu. May nakasulti siya tuwa sa upon at to ka sa Lapu-Lapu na ditong birhen sa Rigla. To dito ang itom na birhen. Namaw na ako, pader, nagpalit ako gitara, nangka, pader, nangka, tuwa sa taas ako gihalad. Kay maudjod, nagkuha sa ako, huna sa ako isip na nangayo o gitara si Mama Mary. Pader, kuha sa taas, tago ito. Pasta perte na ako. Kalipay na ako, naglamdag ang ako isip, nakahimo na kaya wali na, nakahimo ako, wali ito na, waktag ang ako, tawag ito ka, halula, itubak pa ni Mama Mary ang akong simple na pangayo, ang gitara. Giko ako pagsakak, ay tuod ang gitara niya, perte na ako ito, lipaya. O to ang, ingon ko na, tinood ba si Mama Mary John, kuno siya ato, pangayon sa iyang anak na makalipay, ihatagayod niya. Amen? Kamo sa mayogi pangayo. One time, ito construction ko na simbahan sa Bantog, Nueva Ecija. Sige ko, ako Ginoo, sa may ako. Para may kwarta usaw, pagpatukod yung simbahan. Ginoo, tabangi ko. Sa pader, kanang luto lagi, kawa pa yung daog, 150 million. Sus, mutaya ko ng Ginoo. Mauna siguro iniimo tabang kanako. Nanganghanglag ko kwarta kay para simbahan i-construct sa bagong simbahan sa Bantog. Dito sa Nevesia. No, taya ko, tulo ka numero ako, kita para mudao gayon. Paginhanglan to. O niya, bula na. Unang bula, uy, kawas man numero. Lipay ako, lipay. Ikadawang bula, na, agyapon sa ako numero. Medyo, nanay kabagamay. Ikatulo na bula, sus, gawas man gihapon. Medyo no dako-dako ng kaba sa akong dugan. Ikaupat, no gawas, grabe naman ang ako kakulba. Lako Ginoo, ayaw na lang Ginoo, mamatay ako Ginoo, ayaw. Ako rin paliban. Wala. 60,000. No balik, Ginoo, ayaw na lang, mamatay ko Ginoo. Grabe naman to. Ako una, sus, kung mudog ako, way ako tulog. Lagat ra ako mata siguro, matay jud ko ato. Ayaw na lang. Muna ayaw na magtaya loto, no? Kay sos na. Mamatay. Grabe. May babae na nag-alaga siya numero. Onya no daog, katuya inalaga na numero. Ang mga anak ang nahibalo. Onya ang ila-inahan kay namin sakit sa kasing-kasing. Sa supatay ko at usultihan si mama, mamatay si mama ani pagkadako ra ba ni iya premyo na nadaugan sa iya loto. Naan usa ka igsoon. Si Father Bong kay maayo na mo pasumbangi pasumbingay na maayo na mo plaster og istudan mo ato pasultihon kag mama. Dili ni na Bong. Lahi na Bong. Yun na, masintaya ka bagloto? Oo, Father, dugay na ako gialaga ng numero kay naglaom gayud ako, Father, na mudaog ra dyan eh. Nagtaya ka nang, oo, Father, nagtaya ako. Onya, nudaog ka. Wa ko kay balo, Father, kay ang mga anak ko ang naggunit ang mga anak ko. Kung in kaso nang mudaog ka mudaog ka karon, unsa may imo buhaton,
pasumbingay ng pare. Ingon na to, nudaog na manang. Ingon siya na, Father, mudaog gani ako karon, ihatag ko kanimo ang katunga, patay ang pare na tumba diya sa ato bang. Makadaot jud ini kwarta, makadaot kayo. Ingon man sa atong unang pagbasa, i-appreciate mo ang tanan, muday ka sa tan binuhat sa Dios, muday ko dag kwarta diha, pero mas dayigod mo ang nagbuhat ni ining tanan. Amen. Ayaw hikalimti ang nagbuhat, creator, nining mga beautiful creations. Nindot pa Solomon, no? Nindot pa the wisdom, kaalam ni Solomon. Nindot po na ayaw gayud hikalimti ang nagbuhat nining maayo, beautiful things in this world. Una ako gitambagan ang ako mga alagad ngadto sa babag. Makakita gani ka mo sexy, guwapa na babae na mubo ang sinina nakabaklis, ayaw ka mo paghuna-huna og dautan. I-appreciate ninyo, magpasalamat ka mo sa Dios. Mingon mo na, salamat Ginoo sa imong binuhat. Pagkagwapa. Okay na, oh. Bakit maghuna-huna magdautan? Ayaw, you have to appreciate the creation. Magpasalamat ka sa Dios nga nagbuhat sa sexy o gwapa na binuhat sa Dios. Unya, ingon ang usa ka alagad, Father, kanang dili gwapa, ambot. Bitamol. So, ato ta sa ebanghelyo. Ato ta sa ebanghelyo. Di na ako makatubag ana. Sa atong ebanghelyo, nagpahinumdom kanatong tanan, no? And time will come na moabot ang katapusan. Pag-abot sa katapusan, end of the world, na everything is normal. Kasal, kaon, trabaho, na tulog, kuhaw na nisa, mabili ng usan. Normal ang dagan sa panahon. Pero pag-abot sa atong Ginoo, muna na, an end time, don't think of anything. Focus your attention to the Lord. Maura na ang punto sa atong ebanghelyo. Ayaw na paghuna. Ito ingon na, naasakat sa taas sa atop. Ayaw na pagkanaog para kuhaon mga butang. But pasabot, ayaw na paghuna-huna diha. Kay no abot na ang katapusan sa kalibutan, focus your attention to the Lord. Kana lang. Kay kung nakapay mo giisip, mawad ang kahanuon o kinabuhi. Hoy, ang akong bana, ito natulog. Ang akong apo, ang kwarta, daghapay mo giisip, wala. No time. Focus your attention to the Lord. Mananaan, punto mga igsuon. Kanang himalatyo na asawa, o niya, gunit-gunit sa kamot sa bana, mamatay na, sige paghihapon na, wili paghihapon niya sa bana, ayaw na kawili niya. Wili-wili ka na, wag na aptig tuig, maminyo man na, focus attention. At na sa Ginoo ate, wili-wili. So papataya, Jesus Ginoo, really na. Attention must be focused to the Lord. Ana lang ang mensahe ini mga igsuon. Kay kadto wala mo wa makapokus sa atong Ginoo, kadto mo wala sa atong Ginoo, mo ingon sa katapusan sa atong ebanghelyo na kung asa ang patay, tu ang mga langgam mo kaon mo tusik dito, mamatay kita, way pagkabanhaw. So ang atong giapas, mabanhaw kita. Buhiyon kita sa atong Ginoo tungod sa atong pagtuo sa Dios. Amen. Tuo salig sa Dios. Kung matintal ka, magkasala ka, balik gayod sa Dios.
balik gayud sa Dios, ayaw gayud talikod ang pinakadako na sala na way kapasayloan kanang mo talikod kita sa Dios og dili na mo tuos sa Dios. Mao nang kamatayon ang nagpaabot ka nato na way pagkabanhaw. Balik gayud sa Dios. Kay mangayog pasaylo o mag-usab sa dagan sa kinabuhi. Amen? Kapila kita magpasaylo sa atong isig katao pag nagkasala. 70 times 7. O sabi bot pasabot, bilang-bilang dahi ka. Ayan ang pagbilang. Way katapusang pasaylo sa imong mga igsuon sa imong mahal sa kinabuhi. Kung magkasala iyo ba na, mubalik, mga igpasaylo, pasaylo ayaw kasugo. Kung nakakita siya glain, saon taman. Usahay pod, ang hinungdan nga nung nakita siya glain, asawa ra pod ang hinungdan. Kay di maligo, di manudlay, sa ninimahok mantika, ni na, gandamos. Ano. Ano magpagwapa jud mo para di man kita glain. Kaya usahay ka mo po ang hinungdan. Mag-lipstick, mag-ebro. Nasa kang kaking, barato ra, makapalit ka mo na. So mga igsoon, no? Ang atong inahan, si Mama Mary, mutabang gayud ka nato sa atong mga pag-ampo. Kay siyang inahan nga kanunay nagatabang kanato. Kung ang taas ang mo intercede gani si Mama Mary sa atong petition, sa atong mga pag-ampo, bingo, mo abot gayud. O nasalig kita sa Dios, we have to respect our mother, love our mother, because our mother will always take care of us. Manido kita palihog, atong ipahayag ang atong katilingbanong pag-ampo. Mga igsoon, sa atong pagkahiusa sa pagdaig o pagpasalamat sa Dios, atong ipadangat ngadto kaniyang atong mga pag-ampog mingon kita, mapo ang nguron amahan, dungga kami. Pangulong amahan, tungga kami. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga mapamalandungon og matinoong magsangyaw sa maayong balita, magampo kita. Mapangulong amahan, tungga kami. Alang sa atong lokal nga pangkamhanan, nga huptan ang hiyas nga mapamalandungon ug mainampuon sa pagalagad alang sa kayuhan sa katawhan, ilabi na sa mga kabus, magampo kita. Mapangulong amahan, tungga kami. Alang sa mga kabatanunan, nga manangkamot nga masabtan, mapuy-an ang tinuod, nga hiyas sa mahal nga berhin, nga mao'y sumbanan sa kinabuhi, magampo kita. Mapangulong amahan, tungga kami. Alang sa atong mga kaigsuunan, nga magatiman sa mga masakiton, nga panalanginan sila, ug punon sa Diyos ng gugma, ang ilang pag-alagad, magampo kita. Mapangulong amahan, tungga kami. Alang sa atong kauban sa pamilya, nga mga OFW, nga panalipdan sila sa Diyos, diha sa tagsa-tagsa nila nga gimbuhaton, magampo kita. Tungga kami. Alang sa atong sulugoon sa Diyos, Teofilo Kamungot, Obispo, o Joe Shivali Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita. Mapangulong amahan, tungga kami. Alang sa mga mihali na sa kinabuhi, ngadto sa laing kalibutan, ang Diyos maghatag unta kanila sa kalinaw o kalipay sa langit, magampo kita. Mapangulong amahan, tungga kami.
Amahan itugot nga sa kanunay, andam kami nga maminaw o musunod sa imong kabubuton. Himo nga kami kanunay andam sa pag-alagad sa mga nanginahanglan o mga kabus. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.